Pailubon ug matuod gihatag mo sa kalumog luyo sa mga pagkulang ko bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon ako na Wanay gasolina day. Tuyok dong dong. Sakto na day. Tuyok jinjin lingaw. Wanay gasolina day. Dong. Naay pulis. Dong dong. Lingaw jinjin. Lingaw ka? Ituyok pa. Tuyok pa. Brum lagi mo. brum. Dong mo gini dong. Gibangkong Kita dong dong. Oy. Gipa dong dong bagi. Sige pa? Oh. Ya, tigidig. Ay, kabayo na sad. Tigidig, kabayo na sa dong dong. Ya, tigidig. Tigidig. Nakanding mo na ako na nayabag mo na day. Dong dong. Pahuway sa day. Paduway naman. Pahuway sa ang kuan kanang ang kabayo naman ang brum brum. May gubat mo. Ikaw na sa bumbong. Uy, maikog tanay bisita ra ba na siya ni sa imong manghod. Bay, okay ra Jud. Okay ra ka dong. Jen, Gigi. okay ra sa imo na akon sa dunggong. Gigi. Dingaw jinjin brum brum. Sige, ali. Gigi. Brum brum. Ang arang taon. Gwapo dong dong. Brum brum brum. Tuyok. Uy. Silbato. Ang taon. Kapahuway na taon ko. Brum. Dahil din sakto na maikog tanang bisita sa imong manghod. Okay ra. Sakto na. Dalingom sa ko. Hey. Sige, baking na. Oh, baking. Ay, dong. Baking, oh. Ikaw na sa Ako na sa Ikaw na sa Ayaw di maikog tala le. Maikog ta. Ay lagi maikog ta. lang din. Ay, sakay. Ayaw lagi maikog ta. Dili nakabumbong na ako. Maong di na lang ta magbinasulay pa, Vincent. Saong na naman na. Kung saong ang tanan kong kasuko ni mo, tuwa mapunta kang Jinjin. Apan, Perla, diha nagkalagyo ta. Wa ko malimot nimo. Wa ko malimot sa akong tulubago nimo. Ikaw paghihapon ang diha sa akong nauna. Ikaw paghihapon akong gihandom ni Ate Higayona. Sud sa 5 ka tuig nga naglagyo ta. Wa ko laing gimahal ba? Wa ko laing gipangga. Ikaw ra gihapon, Perla. Ikaw ra. Mao to nga sa dihang nagkita ta pag-usab. Nagpakasal dayon ta. Ugon niya namang huran si Jinjin ni Shane Pearl. Magwang si Jinjin ni Shane Pearl og 5 ka tuig. Ay, by the way, Vince, karong tuiga magdibo si Shane Pearl. Kinahanglan bongga ang iyang selebrasyon, ha? Oh, sige. Planohan na to nagmayo. Kung sa imong plano may tungod sa dibo, sige. Suportahan ka. Oh, sige, pagdali na diha, oy. Ato na ta. Malangan ta. Dali ko lang mo diha. Ato na ta. Ay, pero dali na. Sige, malangan ta. Ano lagi eh. Sige, kining
Una lang mo ha, kay mo sunod ako ninyo. Wato na kong dondon, kaya akong tugnon bahin ni Jinjin. Ha? Sigati man ng abno ko eh. Spoiled na kay ano mo. Nalala, sige. Una mo dito kay mapas ko. Sige, tanong mo ihoy. Sunod lang ko. Dali ha? na. Sige. Sige dito. Okay. Sige na lang eh. Sige na lang kanang nagmanoy dungdong ka na po imong gimorder ako nga basta dai ha ikaw kinahanglan jud ka nga magdakon na mo kay ako maguang ko imong edad. Manoy dundon. Manoy dangdang. Na. Sige na lang Manoy eh. dangdang. Basta magmanoy jud ka ha sa mga maguang nimong edad. Okay. Dondon. Ha? Dondon. Ay, sir. Oh. Kining si Jinjin ba? Ika atiman niya ha? Away problema sir. Kanya kinahanglan nga imo siyang pagkaon sa hustong oras. Onya aron dili mausik ang pagkaon, kinahanglan mag-anda mo pagkaon nga ala rin ninyong duha. Oo, wala problema sir. Sige sir. Okay. Sige. Kining Jinjin anak mo lakaw na ko. Ha? Okay? Take care pa. Take care pa. Oh, Tara. take care yun ko. Alang nemo o galang sa atong pamilya. Okay? Sige ha. Ay pagkiatin eh. Tansa. Unsa man? Papa. Unsa man? Paman babay Jinjin. Oh, Papa. babay day. Baka I love you, Papa. I love you, Jinjin. Jinjin, love you, Papa. Sige. Ay pagkiatin eh ha. Oh, atiman na ha. Oh, sir. Sige. Wala sir. Bye-bye anak. Bye-bye. Papa. Dahil magigilay, kamao magigilay mo, walang katagay gigayon. Asag ko ang isa, papa, love you, kisa ko, papa. Jinjin, love you, Papa. Love you lagi. Tansa. Ay, ang masat! Love ba si Sartikada Jinjin? Kaya bisag inanak ka, kanang pinangga magkani, manoy, Dangdang. dungdung sa manoy dungdung. Dito. Oh, sige. Sunod lang muna ako ha. Sige. Convoy lang ta. Convoy ta. Ako mismo mag-guide ninyo. Mag-agad na eh. Dali siya. Pa, kuyog lang ko niya. Oh, sige. Kuyog lang mo. Siya kuyog. Sige. Magsunod mo ha. Sige Tito. Don't worry Tito. Dublihon ako ang pag-amping. Sige. Okay, iho. Shane. Salik to ni Elmer. Misabot ang magkarelasyon sila si Jennifer. Salik to niya. Trouble on your mind. You're losing faith. Hey now, let me hold you. It'll be okay. 'Cause I will love you till they Thank you, ha. Sa unsa? Nagitawat kaya pa ko nimo. Bisan og may retarded kong igsuon. Pero, dili na kaliwat, ha. Defensive ba nimo? Naging bagog ko nga inyo ng kaliwat? Lagi, sa history sa among kaliwat. Si Jennifer, lagi ang inyong nana. Sayang siya no? Gwapa ka siya. Kung dili lang siya matingog, di siya mailan na retarded. Normal siya physically, but mentally, dako-dako tingalig diferensya. Dili ang progress iyang utok. Nagtubo ang iyang edad, pero backward ang iyang mental development. Baw ka? Di man siguro. Kay, kung imo siya sultihan, muha magmakasabot siya. O, napatanaw na ba ninyo siya o psychiatrist? Kaya ba sinunyag, there might be a chance na maayo siya. Chance ka dyan, mag-usik-usik lang dyan sa mong kwarta. Kamahala nagbayad anang psychiatrist. Ipasaway na ba na ninyo siya o patanaw ka ng speech therapist? Kay, kabaw ka, murag ang problema niya is kanaman, kung maayo siya musulti, di man siya mailhan na retarded. Da, kung ako'y pahukmon, ibutang ko siya usa ka foundation nga naghatag og mga support sa mga abno. Mas maayo noon ano kay dili na siya maginusara. Daghan na siya kauban nga mga special child.
sa ako nabantayan sa imo. Magwadyo kay pagbati sa imong igsuon. Kinsa ba ganana mo? Tahod anak niya no? Retarded ka siya. Ayaw ano, Shane. Special child ko nga siya. So, kailangan, hindi mo siyang pa-feel na special siya ba? Ang hindi mo siyang i-care. Ito ang love ba? So, ang good mo. Gusto na ko no. Ano siya man ang atong iskutan? Dili siya importante no? Sana ako sa luyo, kung asa na yung mama papa? Nagsunod naman. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po, kapasayloan akong naangkon. Ako na wala